Kinanglan tingali tag makita diri unya. Aw, makita man ni diri ang atong presentation. So karon nga gagabihon, mga batanon, ato nga buhaton gihapon ang pagtuon nga kung diin parihas ganin ang buntag, magtanaw gihapon di kita diha sa screen kay naa diha ang mga pangutana og mga tubag nga akong gihanaay. Gani karong gabi, atong pagahisgutan, mga batanon, ang usa nga ginadibatihan kanunay sa mga tawo nga naa sa Biblia. Pagtulunan sa Biblia nga kung asa ka maabot, magsige ra gyud debate ang mga tawo. Pero kung ako inyong pangutanon, mahitungod ani nga topiko, nasayod na ko kung unsay tubag, pero dili ko ganahan makigdebate sa tawo. Gani karong gabi, ang akong handom, mga batanon, maabli ang atong mga huna-huna og kasing-kasing sa atong mensahe aron nga masabtan nato ang usa sa pinakaimportante nga topiko sa Biblia. Andam na mo, mga batanon? Ha? Oy, gamay ra man ni tubag. Andam na bata sa atong mensahe? Okay, aduna pay alingugngog nga ako madunggan sa palibot. Tingali kay naa pay ubang mga batanon wa pa na settle gihapon. Okay ra nang mga naa sa luyo nga magtindog kay tingali di na mo makakita diri. Pero pasalamat ko sa mga batanon nga bisan pa og naa ra sa yuta, nilingkod gyud sa katuyuan nga pag-abot sa sama niini nga activity. Ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, front seat gyud ang mga batanon. Nagahatag og inspirasyon kanako. Kay ngano man nagtuo gyud ko nga mga batanon karon dili na ganahan mo maminaw sa wali. Pero ikapila na nako ning mensahe, ikaupat na, makita ginako ang inyong kadasig sa pagpaminaw, mga batanon. Amen. Dalaygon ng Dios. Karon ra ni mahitabo tingali sa inyong kinabuhi, ang uban ninyo first time pa ni. Pero igahatag nako ninyo nga kasiguruhan nga kung maminaw ra gyud ta, dili ta magpadisturbo sa yawa kay usahay ra ba madisturbo ta, ang hinungdan ra pod ang atong tapad, kita po'y hinungdan nga madisturbo ang lain. Mao binang ingon pa sa uban, ayaw gyud pagpagamit si yawa kay usahay di ta kabantay, kita ray gamiton si yawa para magsinamok sa ato nga pagsimba. So unta, mga batanon, andam na tang tanan, pero mas maandam pa kita kung magampo ta. Ampo ta, mga batanon. Ampo ta, let's pray. Mahigugmaon namong Dios, salamat ni ining mga batanon nga dili gayud bastos pag-abot sa pagampo. Sa pipila ng mga higayon nga naghimo ko sa pagampo, mabatnan namo ang kahilom, kapasabot lamang ang imong mga inanak diri sulod sa camping aduna gay pagtagad pag-abot sa pagigistorya namo diha kanimo. Salamat nga ikaw nagpahinumdum kanamo nga ang pagrespeto ug pagbalaan maanaon ta kanamo nga among ipahinungod diha kanimo. Kay tungod kami imong mga binuhat lamang ug ikaw nga among Dios, gamhanan ug labaw sa tanan, napuno sa gugma, sa walay katapusan nga gugma alang kanamo. Busa dawata among pagsimba ning kagabi. O nagahangyo kami, Amahan, nga sa among pagtuon, tabangi intawon kami nga wala untay mubabag sa mensahe. Nga tanan kami makadawat og kaalam nga langit nun. Gawas pagdawat sa kaalam, among ginahangyo nga ablihan nimo among kasing-kasing sa pagdawat niini aron ang among mabatnan kabag-uhan gayud sa kinabuhi. Salamat ikaw nagapasaylo sa among kalapasan. Among gitugyan ning tanan sa ngalan ni Kina Jesus. Amen. Kapasalamat ko, mga batanon, nga ang akong tingog karon naa paghihapon na sustiniran. Kabalo ba mo nga ikatulo na ni nga camping nga among gitambungan para nga maghatag og mensahe? Nagikan pa mi sa Central Mindanao Mission dito sa Bukidnon, sa Mountain View College, nagcamping dito ilawom sa pagdumala ni Pastor June Teves. Dito may mga batanon. Perting lingawa po namo sa mga batanon dito. Pagkahuman, nitambong mi dito sa camping sa North Central Mindanao Conference. Igo lang nakabisita mi sa opening night kay nilarga man dayon may paingon dito sa Ipil sa Zamboanga Peninsula Mission nga gihimo usab nga camping. Pagkahuman dito, mga batanon, naa na pod mi diri. Gani manamilit na ko ninyo kay karon nga gabi, posible mao ni ang akong katapusan nga mensahe. Pero dili ta angay maguol, mga batanon, kay ngano man muabot po dire ang atong pinangga. Nga Youth Director sa Southwestern Philippine Union Conference, si Pastor Junifer Joy Coligado. Unya, siya ang muhatag na usab og mga mensahe kanato nga ma-assure nako ninyo, mga batanon, nga dili lamang nga malipay mo sa mensahe kundili mapanalanginan gyud mong tanan. So sa atong presentasyon karon, mga batanon, pwede na nato ipakita diha, gusto na ko makita kay para nga masubay na nato ni. So diri sa atong screen, mga batanon, naa dira ang atong presentation unya. Pero mangutana ko ninyo, mga batanon. Kay karong gabi eh, maghisgot ta mahitungod sa balaod. Nakadungog na mo aning balaod? Na mangutana ko ninyo, pwede ba, mga batanon, nga walay balaod? Pwede ba na? Ha? Pananglit lang, ang gobyerno, naa tay gobyerno pero walay balaod nga ihatag sa ato pa, libre tang tanan kung sa atong buhaton. Pwede ba na sa gobyerno? Ha? Dili gyud pwede, no? Kay ma-imagine ba ninyo kung walay balaod, for example dira sa Dipolog City? Pananglit lang, og walay balaod nga pwede ang walay balaod nga dili ka pwede magparking bisag asa. Pananglit lang og ang mga sakyanan mo parking ra sa tunga sa kalsada kay wa may balaod, di man bawal. Pwede ka na? Ha? Pwede tingali kung wala, pero makita nato nga magkasamok gyud, mga batanon. Kay dili na ka makapuyo og tarong, dili na ka makanegosyo di sa Dipolog City og walay balaod kay pananglit lang, dili bawal ang mangawat. So problema gyud kung walay balaod. Pero kabalo ba mo sa Biblia, mga batanon, ang usa nga ginalalisan ang balaod sa Dios? Gani iampo ninyo atong presentation karon, labi na akong tingog kay pila na ni kasimana nga winalihay, mga batanon, wa nay undangay. Biyahe ug wali ra ni among ginahimo karong bulana. So unta dili ni mawala nga tingog. Pero balik ta diri sa presentation. Pangutana, mga batanon, naa kahihigayon nga ang balaod sa tawo mahimo siya nga konflikto or kontra sa balaod sa Dios? Pwede ba na mahitabo? Ha? Okay, tubag mo. Murag wa ninyo nasabtan akong pangutana. Akong balikon. Pwede ba nga ang balaod sa tawo mahimo nga kontra sa balaod sa Dios? Ha? Pwede ba na mahitabo? Pwede ba? Gakahitabo ba na? Ha? Posible gina, mga batanon, di ba? Kay ngano man, sultian nako mo nga kaniadto sa balaang kasulatan adunay sugilanon nga ingana ang nahitabo. Mahitungod, mga batanon, sa usa ka tawo nga gihinganlan og Daniel. Kaila mo aning Daniel sa Biblia? Ha? Kani si Daniel, mga batanon, buutan, bright, isog nga tawo, maoy hinungdan nga sa gingharian sa Babylonia, gibutang gid siya sa hari sa pinakalabaw nga posisyon. Kay ngano man, maayo kayo sa nga tawo. Unsa sa kamaayo inganing nahitabo? Ang gingharian sa Babylonia nagpuli og hari, pero si Daniel wa gyud napulihan. Ang gingharian sa Babylonia, napildi siya, gipulihan sila laing gingharian nga maong Medo-Persia. So lahi na pud nga hari, lahi nga panggobyerno, pero kabalo ba mo, si Daniel wa gyud nahawa sa iyang posisyon. Kay ngano man, maayo man kay nga tawo. Gani kung kinsay gadumala, kinsay leader, mahimo nga suod ni Daniel, mga batanon. Pero inganing nahitabo, naay mga tawo nga nasuko kang Daniel, nga gusto nila nga mawala si Daniel sa posisyon kay nasuya man sila sa iya. Pero ang problema, kung sa eleksyon pa na og eleksyon, dili kapulihan si Daniel kay maayo man. So ang ilang gihimo, mga batanon, ilang gimaniobra, nagpasipsip sila, mga batanon, naghimo silang pamaagi aron mapatay lang nila si Daniel. Kabalo ba mo ilang gihimo? Nipaduol kani nga mga tawo nga suyaan sa hari. Niingon dayon sila sa hari, gitalo-taluan ba nila, giilad nila ng hari. Ingon nila, "Mahal na hari, naa may proposal ba para ni nga tagaan kag pasidungog? Unsa kaha nga diri sa atong gingharian, maghimo tag balaod nga sa tibuok gingharian sulod sa usa ka bulan, 30 ka adlaw, walay bisag usa ka tawo nga magsimba sa iyang kaugalingon nga Dios o Dios-Dios ba na, kundi ikaw ra, mahal na hari, ang simbahon." Pila ka adlaw? Ha? 30 days, 30 dias, 30 kaadlaw. Ingon pa nila, mahal nari ingana atong buhaton. Ayaw tuguti nga magsimba ang mga tao sa uban. Ikaw ray simbahon. Pila ka adlaw? Ha? 30 days. Ingon dayon nila, og mahal na hari, unsa kay maayo nga kung adunay tawo nga magsupak niini, pagapatyon. Ang hari, mga batanon, wa gid siya kabantay. Nga giilad ra diay siya atong mga opisyal niya. So siya man pod, pagkahuman nga nahimo ng balaod, iyang gipirmahan, mga batanon. Unya ang balaod ra ba sa Medo Persia, nga kung napirmahan na gani, nasilyuhan na gani sa hari, ang balaod, di na gid na siya mausab. Bisan ang hari, dili siya makahimo sa pag-usab. So pagkahuman na nga naa ng balaod na set up na, gipakatag ang mao nga balita o ang balaod sa tibuok ging harian. Unya si Daniel, nasayod dayon si Daniel sa balaod nga bawal na di ay magsimba og magampo sa bisag kinsa nga Dios sa sulod sa usa ka bulan. Pagkadungog ni Daniel, mangutana ko ninyo, nituo ba si Daniel sa balaod? Ha? Sumala sa Biblia, mga batanon, pagkahuman gyud nga nakadungog si Daniel sa balaod, mipauli sa iyang balay, giablihan ang bintana siyang balay, nagluhod og nagampo sa Ginoo. Wa gid siya nituman sa balaod sa tawo. Og pagkahuman ato, mga batanon, daan na di ay nga nagbantay ang iyang mga kaaway. Kay kabalo man sila nga bisag naa pay balaod nga dili pwede magampo sa iyang kaugalingon nga Dios, si Daniel di gyud moundang sa pagampo. So ila ra di gihimo ang balaod aron si Daniel ilang mapatay. Pagkita nila kang Daniel nga nagampo, paspas dayon silang paingon dito sa palasyo. Gi-report nila sa hari. Unya ingani pagid pagkaatik nila sa pagkasulti kay di man sila kasulti nga si Daniel nasakpan nga nagampo nga ilang direktahon ng hari. Giatik-atik pa nilang hari nga panila, "Mahal na hari, na may pangutana ba? Di ba bag-o ra ta naghimo og balaod nga walay bisag kinsa nga tawo nga magsimba, magampo sa iyang kaugalingon nga Dios sulod sa 30 ka adlaw, unya ang magsupak ni ini pagapatyon?" Pag-ingon sa hari, "Bag-o ra man na nato gi-aprobahan." Ingon dayon nila nga, "Si Daniel ba, mahal na hari, katong imo bang gibutang nga opisyal nga labaw sa amo, nakita ginamo siya nga nagampo siyang Ginoo. Nisupak siya sa imong balaod, mahal na hari, nga imong balaod ra ba, dili ra ba pwede mausab? Mangutana ko ninyo." Pagkadungog sa hari nga si Daniel nagampo og nasakpan, nalipay ba ang hari? Ha? Nasuko ang hari. Dili lang kasuko, naguol og maayo ang hari. Kabalo mo unsay gikasukan sa hari? Kay nasabtan niya nga giilad ra di ay siya sa mga tawo para mapatay si Daniel. Naguol pod siya kay palangga kayo niya si Daniel, mga batanon. So pero wala man siya'y mahimo kay balaod man, gidakop si Daniel, gikuha, unya ang punishment man kaniadto kay unsa gani? Ha? Ilabog siya dito or ihulog siya dito sa langob sa leon. Mga gipanggutom nga leon dito sa ilawom, dito sa langob. Ang naitabo, mga batanon, gihulog gyud tinuod si Daniel dito sa langob sa leon. Pagkahuman, ang hari, grabe gid niya kaguol nga si Daniel gipanisan. Pag uli niya dito siyang balay, bisag unsa kanindot ay ang kutson, bisag unsa kanindot ang palasyo, ang iyang kwarto dito. Pero wala gyud katulog ang mao nga hari kay ngano man naguol siyag maayo kang Daniel. Mao to nga tibok gabi wa say tulog. Pagkabuntag, mga batanon, bangon dayon siya sa yupa. Adto dayon sa dito sa langob sa leon. Aduna gyud pagtuo ang mao nga hari nga wala gid na unsa si Daniel, gitabangan gid sa Ginoo. Nisinggit dayon ang hari dito sa langob sa leon, "Daniel, kamusta? Giluwas ba ka sa imong Dios?" Unsay nahitabo, mga batanon? Nitubak si Daniel, "Mahal na hari, naa ra gyud ko diri. Wala gyud ko naunsa. Kay ngano man ang mga leon nga gipanggutom, wala gyud nakapaak, wa gyud nakakaon kang Daniel. Kay sama sa akong giingon ganina ninyo ganinang buntag, ang manulunda ni Daniel maoy nagpanalipod kaniya." Ug walay bisang kinsa nga makasakit sa tawo sa Dios basta dili itugot sa Dios, as long nga ang manulunda, ang Balaang Espiritu, ang atong Ginoo nagauban kanato, di gyud ta maunsa, mga batanon. Basta gani daog-daogon ta sa yawa, di gyud niya mapildi ang Ginoo. Amen, mga batanon. Pagkabalo gyud sa hari nga buhi di si Daniel, gidali-dali niya kuha si Daniel. Pagkahuman sa iyang kasuko, gipadakop niya tanan nga mga opisyal nga nag-ilad sa iya, giapil pa ang pamilya o gipanghulog pud sila dito sa langob sa leon. Kabalo ba mo unsa kagutom ang mga leon? Wa nila nakaon si Daniel, bisag gigutom sila, pero pag naog atong mga tawo, wala pa gani kadapat sa yuta, gipangambakan na sa mga leon. Ing-ana sila kagutom, mga batanon. So nakita ninyo, posible di ay nga ang balaod sa tawo, musupak siya sa balaod sa Dios. Kaya ang prinsipyo sa Dios, magsimba ta ngadto kaniya. Pero ang tawo, pwede di ay makahimo og balaod nga kung diin imbis nga Dios ang simbahon, ang tawo may simbahon, mga batanon. Og mangutana ko ninyo, kung musupak na gani ang balaod sa tawo sa balaod sa Dios, kang kinsa nga balaod ang inyong tumanon? Ha? Balaod ba sa tawo o balaod sa Dios? Ha? Aw, tingali, hinay man ang tubag, atong tun-an karon, mga batanon, ang mga pangutana ug unsay mga tubag ni ini. Unang pangutana, mga batanon. Pangutana diri, pwede bang mausab o mawad-an og bisa ang moral nga kasuguan sa Dios? Pwede ba nga ang balaod sa Dios mawala ang bisa? Ha? Pwede ba na? Kabalo ba mo sa giingon sa Salmo 111 bersikulo 7 ug 8? Kalauman ang tanan niyang mga lagda. Napamatud-an sila sa gihapon nga sa walay katapusan, nabuhat sila sa unsa daw? Kamatuoran og katul-iran. Ang lagda sa Dios, ang iyang balaod, ang iyang pulong. Ingon pa diha, napamatud-an sa walay katapusan, mga batanon. Ingon pa sa Roma 7:12. Busa ang kasuguan, balaan, balaan man, og ang sugo, balaan og matarong og maayo. Unsa giingon? Ang sugo sa Dios, balaan, matarong og unsa po daw? Maayo. So nakita nato ng mga batanon kung unsang balaod sa Dios. Gani sunod nga pangutana. Sumala sa Biblia, unsa man ang sala, mga batanon? Unsa man ang sala? Ha? Unsa man ang sala sumala sa Biblia? Tanawa. Ingon sa Biblia, Unang Juan 3:4, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog unsa daw? Paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. Mangutana ko ninyo, mga batanon. Kung pananglit lang, magkaon ko og ice cream, unya maglakaw-lakaw ko diha sa Dipolog City, dakpon ba ko, mga batanon, sa pulis? Ha? Pananglit lang ba, magkaon-kaon kog ice cream nga naglakaw ko diha sa syudad, dakpon ba ko sa pulis? Dili. Dili, ngano man? Ah, kay wala may balaod nga dili pwede magkaog ice cream samtang galakaw-lakaw. Correct! Sa ato pa, wala ko'y sala kay wala man ko'y balaod nga gilapas. Pananglit lang, manabako ka diha sa syudad sa publiko, pwede ba kadakpon sa pulis? Pwede, kay may balaod man nga dili magpanabako sa publiko. Pananglit lang, maghubo kog sanina. Nya maglakaw-lakaw ko sa syudad, nga wa ko'y sanina, dakpon ba ko sa pulis? Ha? Libog, no? Pero kung apilon na kog hubo akong short og brief, unya maglakaw-lakaw ko sa syudad, dakpon ba ko sa pulis? Dakpon. Kay nga naman, of course, that is public scandal already. Dakpon man ko ana. Kay naa may balaod, mga batanon. So ang giingon sa pulong sa Dios, matawag ra siya nga sala kung aduna kay gilapas nga sugo. Sa ato pa, kung wala day sugo, wala gi sala, mga batanon. Pero kita, mangayo maganit pasaylo sa Ginoo, "Ginoo, pasaylua in tawon ko." Kay kabalo ta nga naa gitay gilapas nga sugo, mga batanon. Kay giingon ganiya, ang sugo sa Dios balaan ug matarong, mga batanon. Sunod nga pangutana. Unsa nga kasuguan ang ginaingon sa Unang Juan 3:4 nga atong malapas kung makasala ta? Unsa man ang balaod? Ha? Tanawan ninyo. Roma 7:7 nag-ingon, "Ngani, kung dili pa ang kasuguan," unsa man ang kasuguan? Ingon din niya, "dili unta ako makailag sala." Singon pa niya, kung wala man gali balaod, wa ko nakabalo sa balaod, wa unta ko'y sala. Pero kay naa may balaod. Ingon pa niya, "Dili unta ako makailag unsay pangibog kung ang kasuguan wala mag-ingon nga dili ka magkaibog." Pangutana, mga batanon, kana bang kasuguan nga dili ka maibog, asa man na makita? Ha? Asa man na makita kanang kasuguan nga dili ka maibog? Asa? Sa 10 kasugo, sa in English pa, 10 Commandments, nga kung muadto ka sa mga simbahan, bisan pa gani mga dagko nga mga simbahan, gibutang gid, naghimo gid sila diha, mga batanon, og murag unsa gani ni landmark diha nga nagbutang 10 kasugo, nalista diha ang 10 kasugo sa Dios. Kay kanang dili ka maibog, ikapila man na nga balaod sa Dios sa 10? Tanawon na to ha. Mao kani ang balaod sa Dios. Number 1, commandment number 1. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Sa ato pa, kung ikaw hangtod karon gahabak-habak lang gihapon ka, nga kanang habak-habak nimo, nagtuo ka nga adunay gahom na, pero wala nagagikan sa Dios, di ay ang kasagaran sa mga habak-habak, may mga Dios-Dios di ay na nagsupak ka sa commandment number 1. Number ikaduha, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Unsay pasabot? Dili ka maghimo og mga estatwa, mga rebulto nga imong una-una nga mao na siya ang imong Dios og imong luhuran og simbahon. Bawal na. Ikaduha na, mga batanon. Ikatulo, dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Sa ato pa, ayaw pagpataka og sulti sa ngalan sa Dios sa walay hinungdan. Kay usahay ra ba kita, mga batanon, ginagamit ra nato ang ngalan sa Dios bisag walay pulos. Ako kani adto, mga batanon, bago pa ko nangalagad, nagmisyonary ko sa Sulads. Sige ko kabadlungan sa ako mga kauban kay magsige man kog ingon og sus. Ga sulti po na sus. Ha? Kabalo mo unsa nang sus? Ha? Shortcut na siya sa Jesus. Pangalan man na sa Ginoo. O nya kita kay bisan pag nagasugal ka nito, sus, moingon ka, sus, bisag sa sugal apil-apilon nimong pangalan ni Ginoo Jesus. Ang uban gani di pa gyud makontento sa sus lang, ma-slide lang gani. Moingon na, "Ay sus Mariosep." Kabalo mo sa Jesus Mariosep? Sa kapamilya, si Jesus, si Maria ug si Josep, mao nang Jesus Mariosep. Nakita ninyo na? Sa ato pa, ginganlan na lang gid nimo ang tibok pamilya. Ingon sa Ginoo, ayaw paggamita iyang pangalan sa walay kapuslanan o sa pagpasipala. Ikatulo nga balaod ng mga batanon. Ang ikaupat, naingon dire, "Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini." Kana, mga batanon, sa sunod na nato nga presentation, mas manindot na siya nga mas mapokusan na. Ikalima, unsa ikalima? Oh, kamong mga batanon, ayaw mo magsigig tubag-tubag sa inyong ginikanan, ayaw mo magsigig supak-supak, labi na kung ilang sugo makatarunganon man, kay ingon pa diri, "Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan." Mao kani ang balaod nga adunay sumpay nga saad sa Dios. Kay ingon pa, "Mulungtad ang imong kinabuhi o ikaw nga anak kung matinahuron lang ka sa imong ginikanan." Ikaunom, dili ka mag patay. Ikapito, dili ka mag panapaw. Ikawalo, dili ka mag pangawat. Ikasiyam, dili ka mag saksi og bakak. Mao nang dili kita mamakak. Wara bay giingon diha nga dili ka mag black lies? Kay ang uban man gud maingon sila nga okay ra man tingali ng white lies, kanang bakak nga puti. Naa day bakak nga puti? Ha? Color coding po diay na. Kay una, white lies manggod na. Pero ang giingon gid sa Biblia, dili ka mamakak, og ang ikanapulo, mga batanon, nag-ingon, dili ka mangibog, mga batanon, dili ka magkaibog. So mao ka na ang 10 kasugo sa Dios. Now, sunod nga pangutana, mga batanon. Pag di ko kakita kayo, ako na isibog kadali. Sunod, mga batanon, nga pangutana. Ikaupat, ipakita na to ikaupat nga pangutana. Pwede ba, mga batanon, nga dili nato tumanon ang tanan nga kasuguan nga nasulat sa Ten Commandments? Pwede ba na? Ha, pwede ba na nga ang imong tumanon 9 ra or 8 ra kay makaingon ka nga, "Oy, kalisod man tong duha oy, 8 lang sa." Okay ra man tingali na kay sa eskwelahan bitaw ug makascore kag 75, pasar naman na. Pero sa napulo ka sugo, ambot unsay giingon ani, ambot kung unsay giingon sa pulong sa Dios, pero atong tan-awon, mga batanon, kanang kamo gyud makabasa. Ingon pa sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 ug 12, unsay giingon? Kay bisan kinsa nga bagabantay sa tibuok nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, unsay giingon? Magamalapason siya sa tanan. Sa ato pa, one wrong, wrong na gid ang tanan. Kay nag-ingon dayon sa padayon. Kay siya nga nagaingon, "Dili ka magpanapaw," nag-ingon usab, "Dili ka magpatay." Karon, bisan ikaw wala magpanapaw, apan nakapatay ka, nahimo ka nga malapason sa kasuguan. Ingon dayon niya, busa, managsulti kamo og managbuhat kamo ingon sa mga tawo nga pagahukman sa usa ka sa kasuguan sa kagawasan. So unsay giingon sa Biblia, mga batanon? Dili diay pwede nga 8, 9 ra imong tumanon kay kung aduna kay malapas nga usa, unsay giingon? Nahimo kang malapason sa tanan. Mga batanon, paminaw mog tarong ani. Na ako'y amigo nga pastor. Kani nga pastor dili may parehas og sekta. Kristiyano mi nga mga pastor, pero siya lahi siya og simbahan. Pero kay tungod amigo nami, naga Bible study mi, mga batanon. One time, naghisgot mi og napulo ka sugo. Unya niingon dayon siya sa ako. Niingon gyud siya kay pag enumerate nako sa napulo ka sugo, niingon dayon siya sa ako. "Pastor, paminaw sa ako, pastor. Kana bang mga," unsaon ba nako no, naka-live man ta, pero ang iyang gisulti man gud sa ako, ningon siya, "Kana bang mga RC?" Unsa nga ni RC? Roman Catholic? Ningon gid siya sa ako, "Kana bang Roman Catholic, mga pastor, dili gina sila maluwas ba kay?" Ingon pa niya, "Nagsupak man sila sa ikaduha nga balaod. Kanang balaod ba nga dili magsimba og linilok nga larawan?" Ako gid sang gibadlong, mga batanon. Giingnan ako sa pastor Aysa. Dili kita manghukom sa laing tawo kay di ko ganahan anang magsige ta paghukom sa laing tawo. Ang ato gatuon ra tag Biblia. Pero giingnan ako siya. Kung moingon ka karon nga dili sila maluwas kay nagsupak sila sa ikaduha nga balaod nga dili maghimog linilok nga larawan. Ingon ako nga pati man pud ikaw, pastor, maigo man pud ka kay ngano man, giingnan ako siya. Gatuman tinuod ka sa 9, pero ang ikaupat man gani imo manggahaning gilapas gihapon, amigo man gyud may manong giprangkahan ako siya. Giingnan ako, "Pastor, di ka pwede manghukom sa lain kay bisan ikaw man gani wa man ka nagtuman sa ikaupat. Nga giingon diha, bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay." Kay ang giingon sa Ginoo, akong gi-point out sa iya sa Santiago, nag-ingon nga kung malapason ka sa usa, malapason ka sa tanan. Nitubag raman ni sa, "Ay, lahi man na, lahi man ang ikaupat, lahi man ang ikaduha, mas bugat ginang ikaduha." Kauna-una pug ko. Batanon. So ako gid sang giingnan ana, mao nang mga batanon kita. Giingnan kita sa balaang kasulatan. Kung moobserba na gani ta sa sugo sa Dios, kumplitohon ginato ang napulo. Anyway, ato nang hinukluban, ato nang pamalandungan, mga batanon. Sunod nga pangutana. Ang kani nga pangutana, mga batanon, nagatuman ba pod si Jesus sa napulo ka mga kasuguan? Tanaw niyo, gatuman pod siya? Ha? Kabalo ba mo sa giingon ni Jesus? Juan 15:10, nag-ingon, "Gituman ko ang mga sugo sa akong amahan." Niingon pod siya sa Mateo 5:17, "Dili kamo magunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan kung sa mga manalagna. Wala ako mianhi sa pagbungkag kundili aron sa pagunsa daw, mga batanon? Sa pagtuman." Gisumpayan pa gani ni Jesus sa bersikulo 18, tanawan ninyo. "Kay sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, nga hangtod nga mahanaw ang langit ug ang yuta, walay pasayloan nga kasuguan, bisan usa ka kudlit, bisan usa ka unsa na? Tulpok, hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit." Unsa ingon ni Jesus? Mahanaw na lang ang langit ug yuta, pero ang kasuguan sa Dios magpabilin, mga batanon. Amen? Ha, nasabtan ba ninyo ni? Now, sunod, aw kani mga batanon. Nagatanaw pa mo og samin kanang mga mata mo, gatanaw mo og samin? Ha? Gatanaw pa mo og samin? Unsa may tuyo nimo nganong gatanaw man kag samin? Ha? Ah, para makita nimo imong nawong nga pagmata nimo before ka mo gawas sa balay, naa ba kay muta, basig naa diay kay laway nga nauga na sa imong nawong, unya gawas ka didto, wa ka kabantay, uwaw kaayo kay hugaw ka og nawong. So mutan-aw gyud kag samin, labi ning mga babae, mutan-aw gyud mga samin kay ngano man, base ang imong kilay na nga hiwi na, katong kilay nimo imong gikiskisan karon imo na pong gidrawingan. Wa gyud ka kabalo, basig imong lipstick nagkampat na, so mutanaw kitag samin. Unsay tuyo nga magtanaw tag samin? Para makita ang atong nawong. Kabalo ba mo, mga batanon, nga ang sugo sa Dios mura ra nagsamin? Kay ngano man, kung mutanaw ka sa 10 ka sugo, makita nimo ang imong kaugalingon kung asa ka nahugaw. Pero ang pangutana nako, pwede ba ang samin nga ihinlo sa imong nawong? Pananglit lang, pagtanaw nimo na hugaw imong nawong, pwede ba hinluan og samin imong nawong? Ha? Nasulayan ba ninyo og hinlo? Pananglit pagtanaw nimo sa, "Oy, kahugaw ba sa akong nawong? Hinluan ako be." Pwede ba diay na? Ha? Dili man, ngano? Kay ang samin, wala man naghihimo para ihinlo sa imong nawong. Unsay purpose sa samin? Para makita ra ang imong nawong. So ang balaod sa Dios, mga batanon, mura ra nagsamin nga makita nato atong kaugalingon kung asa ta nakalapas sa sugo sa Dios, makita nato kung unsay angay natong baguhon, kay kung nagkahugaw na atong nawong, makita natong sa samin, matrapuhan pa nato, mga batanon. Sama gihapon sa 10 ka sugo, pagtanaw nimo sa balaod sa Dios, nakalapas ka, imong bag-ohon ang imong kinabuhi. Kay kabalo ba mo kung unsay sayop sa mga tawo karon? Ingani. Nagbasa og Bible. Pagbasa sa Bible, nakita dito ang prinsipyo sa Dios og ang iya diay nga kinabuhi na maingon nato nga wala diay nauyon sa Biblia ang iyang kinabuhi. Kabalo ba mo unsay ginahimo sa tawo? Na mangutana ko ninyo ba, kamo akong pangutanon. Pananglit. Nagbasa mo Bible. Pagkabasa nimo didto, ang imong kinabuhi diay sayop, wa nauyon sa Biblia. Pangutana, unsa may buhaton nimo? Unsay buhaton nimo, batanon? Ha? Unsa to? Usbon. Unsa may usbon nimo? Very good ang imong kaugalingon, pero kabalo ba ka unsa ginabuhat sa uban? Pagbasa nilang Biblia, nakita nilang prinsipyo, unya karon ang ilang kinabuhi wala na uyon sa Biblia. Kabalo mo nilang gihimo, imbes nga usbon ang ilang kaugalingon, ang gihimo ang Biblia man hinuon, ang usab-usabon ang pagsabot aron ang Biblia may musigo silang kinabuhi. Musibo silang kinabuhi, dili na mao. Supposed to be, pagbasa nimo sa Biblia, hiwi ang imong kinabuhi, wa na uyon sa Biblia, usba ang imong kaugalingon. Amen, mga batanon? Ingana ang pagtuon sa Biblia. Dili nga, nakita na gani nimo, nga mao ni ang prinsipyo sa Dios, ayaw usab-usaba ang pag-interpretar sa Bible aron ra gyud nga muuyon sa imong kinabuhi. Kay ngano man, kung gabasa ka Biblia, dili nimo iusbon imong kaugalingon, imo rang usbon ang Biblia hinuon, ang imong gihimo, nagpadayon ka sa imong pagkamakasasala, pero gitabon-tabunan nimo sa mga bersikulo ug mga teksto aron ingnon nga balaan ka bisan paghiwi na imong kinabuhi, mga batanon. Now, tanawon nato, samin ang pulong sa Dios nga makita nato atong kaugalingon. Sunod nga pangutana. Nag-ingon nga ang uban nga ang 10 ka mga sugo dili na kinahanglan sa mga Kristohanon sa bag-ong unsa na bag-ong tugon. Unsa may gikasulti sa Dios ani? Pwede ba, mga batanon, nga sa atong panahon karon dili na ta mosunod sa 10 ka mga sugo? Unsay gisulti sa Biblia? Juan 14:15. "Kung nahigugma kamo kanako," unsa ingon? Basahan ninyo, unsay giingon? Ha? "Inyong pagatumanon ang akong mga sugo." Ingon ni Jesus, "Kung nahigugma mo sa ako, ayaw mo paghigugma nga sa ba ra. Ipakita sa inyong binuhatan." Ang pasabot ni Jesus, kung maingon kag "I love you," dili lang "I love you" sa baba, ang pinakanindot ka "I love you," makita gyud sa binuhatan, mga batanon. Correct? Kay sayon ra man ang pagsultig "I love you." Wa ra gid kay pila ra gud ng effort may, "I love you, day." Sayon ra man kay na. Kami nga mga minyo, mga batanon, ako naningkamot ko ani, ako ning ginatun-an kay mo "I love you" man na ako sa akong asawa. Pag mata na ko sa buntag, "I love you-han" man pud na ako na ambot naka "I love you" ba ko gani. Kay "I love you" ko ganina. Kalimot naman ko oy. Kanang sige tag "I love you", makalimot na noon ta. Mo "I love you" man ko niya. Pero kabalo ba mo, bisan ga "I love you" ko sa baba, ginasulod ginako na sa una-una, sayon ra pagsulti sa "I love you". Ang pangutana, maka "I love you" ba ko sa akong binuhatan? Kabalo ba mo unsay pinakanindot ka "I love you" nga ako nabawaan? Mo "I love you" ka sa baba, pero kanang manghugas bugag plato sa balay, mas labaw pa nang "I love you". Correct, mga batanon? Kanang mutabang ka og laba. Sorry kayo ganina, mihawa ta kagitabangan og laba. Pero kanang mutabang ka og laba, bisan pagwa nagisulti sa baba nga "I love you", pero makaingon kay mong asawa nga nahigugma gini sa ako ba kay matinabangon, wala wa man galing nadunggan sa baba or nadunggan sa dulunggan kay wa na nagawa sa baba, pero maklaro sa binuhatan. Tanawan ninyo, mga batanon, tanawan ninyo ning sunod. Ningingon pa gani dire. Mateo 7:21, kani bugat ni. Ingon ni Jesus, si Jesus mismo nag-ingon. "Dili ang tanan nga nagaingon kanako, 'Ginoo, Ginoo,' makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong Amahan nga atoa sa langit." Na bugat ni, bugat ni, mga batanon. Tanawan ninyo ni pag-ayo. Ingon dira sa Ginoo, dili ang tanan nga nagaingon sa ato pa sa baba, 'Ginoo, Ginoo,' makasulod sa gingharian sa langit. Sa ato pa, dili tanang gasimba, dili tanang gaampo, dili tanang galitok sa ngalan sa Ginoo makasulod gyud sa gingharian sa langit. Unsay giingon diha? Kinsa man makasulod sa gingharian sa langit? Sila nga nagatuman sa kabubuton sa Amahan. Kung unsay gisugo sa Dios, gituman, gisunod. Pero kung puro ra ka sa baba ang imong pagsimba, "Ginoo, Ginoo, intawon, luwas mi." Pero pagkahuman, mao gani akong ingon, mga batanon. Usahay sa atong pagsimba, magpakita kita nga tinud-anay ang atong pagsimba. Importante man pud na. Gani, may mga tao nga sa pagsimba sa Dios, grabe kay kayo ka ang feelings, grabe kay kayo bitaw kaning gibati gyud ang pagsimba. Ang uban maghilak-hilak pa, uban magambang, "Lord, praise the Lord." O Ginoo, ang uban magkurog-kurog pa, magkirig-kirig. Unya sa magkirig-kirig pag ani, uy, magligid-ligid pa uban, magligid-ligid pa. Unya nakakita na mo nagsimba nagligid. Wa, hindi man ko makapanghukom sa tawo nga nagligid-ligid sa pagsimba. "Ginoo, tabangi kami." Ligid-ligid, mag-istorya, bisag unsa na lang istorya, maminaw mong tarong. Wa ako'y problema magligid mo sa inyong pagsimba. Bisan pag magligid-ligid mo, gikan diri paingon dito, balik na po dayon. Pero ang pangutana, paghuman ba sa imong ligid-ligid nga simba, ambak-ambak, hilak-hilak, ang pangutana, paggawas nimo sa simbahan, nagtuman ba ka sa kabubuton sa Dios kay may pinakaimportante sa tanan? Amen, mga batanon? May pinakaimportante sa tanan. Bisan pa og magunsa ka diya sa imong pagsimba, sa imong pagsulti sa Dios, pinagagwapo ka muawit sa pagdayeg sa Dios. Pero pagkahuman sa pagsimba, ang pangutana, makita ba sa imong binuhatan? Gani ingon nako, wa gyud ko'y problema sa imong pagsimba kung unsa ka kasinsero. Ang pangutana ko ninyo, importante ba ang pagkasinsero sa pagsimba? Ha? Pwede ba na nga magsimba ta sa Ginoo pero dili tinud-anay? Dili gyud pwede. Sa ato pa sa atong pagsimba sa Ginoo, dapat tinud-anay gyud, mga batanon. Ang pangutana, ikaduha nga pangutana. Pwede ba nga sinsero ka sa imong pagsimba pero sayop? Pwede ba na? Dawaton ba sa Ginoo nga imong pagsimba sinsero pero sayop nga pagsimba? Pwede na? Na mga batanon, paminaw mog tarong. Nganong akong gisulti ninyo ni? Kay naa man goy mga tawo nga nagaingon nga bahala nagunsa ang pamaagi sa pagpangalagad sa Ginoo, ang importante daw kuno sinsero lang. Gani na mga tawo, moingon pa sa imo, "Ayaw na lang gyud mi tudloi sa Biblia. Bahala na lang unsa ang amo, ang imo imua pud na, ang amo amo pud ni." Basta ingon day, moingon day, ang ato lang ani respetuhanay lang gud ta. So moingon ang uban, respetuhanay, di na lang ta maghilabtanay, importante sinsero. Na pangutana, mga batanon, pwede ba nga sayop ka pero sinsero? Or sinsero ka pero sayop? Ha? Mangutana ko ninyo, mga batanon. Lisod ni nga pangutana. Ready, ready sa pangutana, bi tanan, ready. Pangutana. Ready na mo dire? Shh. Ready na mo? Mga batanon, ready sa pangutana. Tubag mo ha? Okay, tubagan ninyo ni. 1 plus 1 equals? Hula, kusuga mo tubag, oy. Abti ka, sakto ka to, akong balikon. Ang iba, ang usa, murag dili sa mutuo nga mao to'y tubag. 1 plus 1 equals? Uy, to! O, na nagtubag og 11. Ay sa, nalibog na hinuon ta. Unsa man ni? 1 plus 1 equals? Unsa may tubag? Ah, unsa may answer ana? 1 plus 1 equals? To, dili 11? Ha? Ay sa, mga batanon. 1 plus 1 equals 2 man daw. Sayop daw kuno tong 11. Now, anyway, ako be, man ako'y hangyo ninyo. Pwede ba nga karong gabi eh? Karon lang nga gabi eh. Pagkabuntag, wala na. Karon lang nga gabi. Pwede ba nga 1 plus 1 equals 3? Muhangyo gani ko no, muhangyo. Na muhangyo ko, muhangyo ko. 1 plus 1 equals 3, okay lang? Nganong dili man gyud mo, hangyo lang ba, pastor baya ko, na pangyo po ninyo ang pastor. Okay ra dong, 1 plus 1 equals 3, okay lang? Karon lang nga gabi. One, oh, tanawa, tanawa. Okay lang, 1 plus 1 equals 3, okay ra ka? Okay ra man dire kamo, okay ra mo? 1 plus 1 equals 3? Ha? Og bayran ta mo 20. Sugot mo? Dali ara ninyo mausab oy. Okay, mga batanon, paminaw mong tarong. Bisag unsaon ginato ni. 1 plus 1 equals 2. Dili gid madala og 11 kay ang usa dugaga usa 11 diay na. Kinsa may nagtudlo ninyo ana? Pero kung moingon gani ko nga 1 plus 1 equals 3 nya mohangyo ko ninyo, moingon ko ninyo, sige lang gud kay gamay ra magligas, pwede diay na. Ha? Dili gud pwede. Kay ngano man, sukad-sukad wa pa gina nahitabo nga ang 1 plus 1 equals 3. Di man na pwede nga, uy, gamay ra magligas, uy, hangyo ra god, na bisan pagbayran ta. Dawaton tingali nato ang kwarta, pero sa utok nato, na di ko mutuoy, 1 plus 1 equals 2, yun na, bisag unsaon. Di kina madala nga, hapit raman po, duol-duol raman. Parehas sa bato nga batanon nga nag-report sa iyong papa. Ingon siya nga, Pa, hapit ko na first honor pa." Yang papa nga kabalo man siya nga murag minus ang grados anak mao ba nak tinuod na hapit ka na first honor ngano man ingon din sa anak gitudlo ni mama ang first honor pa gitudlo man tapad man mi hapita oy ingon pa niya ingon hapit gid kay nagtapad man sila sa first honor pagtudlo ha gamay na lang ang ligas siya na gid unta to pero di gid madala. Kay bisan pag maingon kag 1 plus 1 equals 3, bisag gamay ray ligas, di gina pwede mga batanon, di gina madawat sa tanan. Pero ang akong pangutana, nganong di man ta mosugot sa 1 plus 1 equals 3? Pero mosugot raman gani ta nga usab-usabon ang pulong sa Dios. Kung dili man gani mo mosugot nga usabon ang prinsipyo sa addition nga 1 plus 1 equals 2, nganong ang pulong sa Dios sayon-sayonon ra sa mga tawo og usab. Mo na mga batanon ang problema. Kay moingon malagi sila, importante ani sincero. Pananglit lang mga batanon. Naay bata inyong manghod, nikatkat sa lubi. Unya karon naa naman sa taas sa lubi ang bata. Moingon dahil sa imo nga, "Kuya, kuya, tanawa ko kuya, muambak ko diri sa lubi, mulupad ko kuya, muambak ko diri din mulupad dahil ko kay nagtanaw ko sa salida bitaw kuya. Pag ambak ni Superman, nakalupad man si Superman." Na mga batanon, panalit lang, inyong manghod naa na sa taas sa lubi, unya muambak daw sa kay mulupad. Musugot ra mo nga muambak inyong manghod? Ha? So pwede ba na nga ingnon dahil may mamanghod? Ah, unsa man dong? Unsa man? Sincero man ka. Pwede ba imong moingon ka? Pwede pa pangutana mo, sincero man ka? Moingon sa, "Oh, sincero ko kuya." Moingon sa, "Ah, sige, ambak lang kay sincero man ka." Na mga batanon, madala ba nagsincero nga mo ambak sa diya, makalupad di na bisag sincero? Ha? Di pwede ba na ingnon na imo, "Aw, nagtuo di ay ka nga mulupad. Aw, sige lang, respeto lahanay lang gud ta." Pwede di na madalag respeto? Musugot mo sa dili. Bisag pag-unsa ka sincero ang mga tao, pag muambak siya sa lubi, paingon gina siya diri sa yuta, di gina paingon dito sa langit. Nasabtan ba ninyo? Mao gani na mga batanon. Dili gyud sakto nga sincero lang ta. Ang ato gyud ani kung tinuod ba mga batanon nga nagasunod gyud ta sa atong Ginoo. Amen mga batanon. Pag-ingon sa Dios nga ang iyang sugo angay tumanon, kay kung nahigugma kamo kanako, ingon pa niya, tumanon niyo ako mga sugo. Mao gina siya musugot tag sa dili, mao gina di gina madala sa kasinsero, dili na madala sa imong prinsipyo nga maingon ka respetuhan ira, basta gani sayop, sayop gina, mga batanon. Nakasakay na mo og motor nga katig? Kana bitang motor nga naipako, kasakay na mo ana? Nakasakay na mo? Pananglit lang, mga batanon, nisakay mo katig nga motor. Pag abot ninyo dito sa taas sa bungtod, niingon ang driver, maingon sa nimo nga, "Kabalo ba ka? Nagtuo gyud ko ba nga kung atong ipaambak sa pangpang ning motor, mulupad gini kay naa may pako." Pananglit lang musulti ang tawo ana nimo. Unsa may imong buhaton? Manaog. Pananglit lang og moingon dahil sa nimo nga ato kang sulayan og paambak dito sa pangpang, mukuyog ka sa driver? Ha, dili gyud, kay may una-una inog nabuang naman tingali ang driver. Kay dili man na pwedeng ingnon nimong driver nga pangutanon na nimo unsa man sinsero man ka. Mga batanon, bisan pag unsa ka sinsero ang driver og miipaambak nimo ang motor sa pangpang, di gina mulupad bisan palag naay pako. Kay ngano man ang prinsipyo wala man ginagsubay sa aerodynamics. So sama gihapon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kung unsay sakto, maoy nay angay nato nga tumanon. Tan-awon nato, mga batanon. Hapit na ni, murag last ni nga pangutana. Tinuod ba nga kung nailalom na ka sa grasya pinaagi sa pagtuo, kay dili na dayon nato kinahanglan ni tumanon ang kasuguan sa Dios? Ay, si Pablo nagtubag, mga batanon. Kay mingon man ang uban, ilawom naman ta sa grasya, dili naman ta mosunod sa balaod. Ingon ni Pablo, nan unsa man, magpakasala ba kita kay dili man kita ilalom sa kasuguan kun dili ilalom sa grasya? Niingon dahil si Pablo, "Palayo ka na sa ato pa na." Uy, simba ko, dili na mao akong pasabot. Ingon pa ni Pablo. Kay ngano man, mga batanon, sa balaang kasulatan, wa gyoy gisugo ang Ginoo nga human ako nagpakamatay sa cross, magsupak-supak na mong tanan. Tanawan ninyo sunod nga pangutana. Maluwas ba ang mga tao pinaagi sa pagtuman sa mga sugo? Maluwas ba? Ha, tanawan ninyo, mga batanon, ha? Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuon. Sa'y nakaluwas nimo? Dili, ang nakaluwas nato grasya pinaagi sa atong pagtuo. O kini dili sa inyong kaugalingon nga kahimuan, kini hatag sa Dios. Nagingon siya, dili tungod ang mga sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Paminaw mog tarong, mga batanon, paminaw gyud mog tarong ani kay dili ko gusto masayop tang tanan ani. Ang balaod dili makaluwas nimo. Paminaw mog tarong, ang balaod dili makaluwas. Sama ra na sa samin nga dili na makahinlo sa imong naong. Unsa may makaluwas kanato? Ang grasya sa Dios. Pero naingon si Pablo, so pwede ra diay ta nga dili mo tuman sa balaod kay naan ang grasya? Ingon po niya, oy, dili na siya mao. Mga batanon, paminaw mog tarong. Naka-live man ta, salamat sa mga nagtan-aw sa live. Pero tingali og nalimot ta ani, pahinumduman ako mo. Ako personally, mao ni ang akong prinsipyo. Wala ko nagatuman sa balaod sa Dios aron mamaluwas ko. Gatuman ko sa balaod sa Dios kay giluwas nako sa akong Ginoo. Amen, mga batanon. Gatuman ko sa balaod sa Dios tungod sa akong paghigugma kaniya kay gihigugma man ko niya sa walay katapusan. Dili nga nagatuman ko sa napulo kasugo. Ay Ginoo, tumanon gina ko ni aron maluwas ko. No, mga batanon. Gatuman ta kay nahigugma ta sa atong Dios kay gipangluwas na ta, mga batanon. Kay tan-awan ninyo ang katapusang pangutana. Out. Ikaduhas katapusan. Ingon pa dire. Unsa ang nagapadasig sa tawo aron tumanon ang kasuguan sa Dios? Mao to akong giingon ganina. Kay ang pagigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo, kaninang katapusan. Kay muhuman na gyud ko. Pangutana, mahimo ba kong tinuod nga Kristohanon kung wala ko nagatuman sa iyang mga kasuguan? Ha? Tinuod ba ka nga Kristohanon kung wa ka gatuman sa kasuguan? Kabalo pa mo sa gisulti ni Juan, mga kaigsuonan? Mga batanon, Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 3 ug 4. Og atong mahibaluan, nga kita nakaila kaniya, nakaila sa Dios, pinaagi ni ini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Ningon dayon siya, siya nga na magaingon, "Ako nakaila kaniya," o nakaila daw sa Dios, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, unsa daw siya? Kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Manang mga batanon, paminaw mog tarong. Muangkon ko nga Kristohanon ko. Nagpastor ko, mga batanon. Nagawali ko sa inyong atubangan o magwali na pud ko dito sa Northeastern Mindanao Mission. Pero kung mutindog gani ko sa atubangan, bisan pag unsa kahayhay, kahanay akong wali. Bisan pag unsa kakusog akong tingog. Og muingon na gani ko sa tawo, dili na angay tumanon ang kasuguan sa Dios, ang gisulti sa balaang kasulatan. Wa gyud ko nakaila sa Dios kay ako usa ka bakakon kung ako nagawali-wali ko pero moingon ko nga dili na tumanon ang kasuguan sa Dios. Sayop, mga batanon. Bisan pag kinsa na nga speaker, bisan kinsa pa na nga pastor, pari man na, religious leader, kinsa man na, pero gani og moingon na sa iyang baba nga dili na tumanon ang kasuguan sa Dios, ingon sa Biblia, bakakon na, wa gyud na kaila sa Dios. Gabasa nag Biblia pero dili mao. Kay wa gyud kay mabasa sa Biblia nga ingon ang Ginoo nga dili na mo mutuman sa akong mga kasuguan. Kung naa magay gasulti ana, tawo nga dili na ganahan mutuman sa sugo sa Dios. Gusto mahimong relihiyoso, gusto nga mamaluwas, pero dili gusto mutuman sa Ginoo. Paminaw mog tarong sa katapusan. Pananglit lang. Mugawas ko dire sa atong campsite, muadto ko sa highway. Pag abot sa highway, kung diri nga dalan pa Ozamiz, unya diri nga dalan pa, maingon na to, paingon dito sa Zamboanga City. Pananglit lang, gusto ko muadto sa Ozamiz kay muuli na ko sa Bukidnon or sa Cagayan. Unya karon, mga batanon, pag abot na ko sa highway, diri ang pa Ozamiz, diri ang pa Zamboanga City, unya gusto ko moadto ko Ozamiz, pwede ba na, mga batanon, nga maingon ko nga, ay, lubak-lubak man tingali ang dalan diri pa Ozamiz, diri na lang ko paagi pa Zamboanga kay mas arang-arang ang dalan. So diri ko niagi sa paingon sa Zamboanga City. Pangutana, kung ako nang subayon nga dalan, makaabot ba kog Ozamiz? Ha? Akong balikon. Pag abot sa highway, pa Ozamiz ni, pa Zamboanga ni, gusto ko nga maadto ko Ozamiz, pero maingon ko sa akong kaugalingon, diri lang ko moagi pa Zamboanga City, kay mas nice ang dalan. Unya tarungon man pud nakog drive, sincero gini nga driving. Pangutana, makaabot ba kog Ozamiz? Dili gyud, mga batanon. Kay bisan pag sincero ka sa imong pag-drive, kung sayop ang imong dalan, di gyud ka makaabot sa imong padulungan. Mao na sa atong pagpangalagad, pangitaa ang saktong dalan. Kay bisag unsa pa ka katinudanay, Ginoo, Ginoo, gasulti ka sa imong baba, pero dili ka matinumanon sa Dios, wala ka gasubay sa sakto nga dalan, mga batanon, di gid ka makaabot sa gingharian sa langit. Gipaninghot na ko ani nga wali. Tanawan ninyo muna kung naligo. Pero wa gyud ko'y labot bisan pag maligo ko dire, bisan pag mahilis ko sa inyong atubangan. Basta isulti lang nako ang kamatuoran. Sa akong nasabtan sa pagpangalagad, wa na'y labing importante sa tanan ang pagkamatinumanon sa Dios, mga batanon. Amen. Moingon manggaling ta, "I love you, Ginoo." Ang akong gipanginaot, ang atong "I love you" makita sa atong binuhatan o kung mao na inyong handom, mga batanon, nga mahimo matinumanon sa Dios. Bisan paglisod usahay sa imong hunaon, lisod man kay magtuman sa Dios. Kabalo mo unsa nakalisod ana? Kung wa ka nahigugma. Sayon ra gyud buhaton ang tanan kung nahigugma ta. Kamo, pag mga in love na gani mo, mabantayan gyud ninyo na. Bisag unsa kalayo inyo gyud atuon. Bisag gabii na, atuon gyud ninyo. Kay nga nahigugma man mo, bisag unsa na lang buhaton ninyo para sa tawo inyong gihigugma. Pero gani, may mga tao nga moingon, "Gang, nahigugma gyud ko nimo. Bisan pa ang tanang kabukiran akong sakaon. Ang tanang kadagatan ako ang languyon." Pero pagpangutana sa iyang uyab, "Asa naman ka, wa pa man kalagi?" Unya na kay nagtaligsik pa. Bisan pagkasaad dastong mga baba, pero dili makita sa binuhatan, di gyud na siya "I love you," mga batanon. So hinaot kitang mga batanon, mga ligon man mog tuhod, unta tinud-anay kita nga mga lagad sa Ginoo. Amen? Gusto ko magampo ninyo, mga batanon. Pero gusto ko mo imbitar kaninyo sa mga batanon dire nga gusto gyud mga lagad og sakto sa Ginoo, magampo tagdungan. Ang uban nga dili mo apil sa ampo, okay ra. Kay kung tinud-anay mo nga gusto gyud mo nga musunod sa kabubuton sa Dios, ipakita niyo sa Ginoo, mga batanon, tindugin ninyo, mga batanon. Ang dili ganahan mo tindog, ayaw mo tindog. O ngano nanindog man ang uban? Ha? Gusto gyud ay mo tinud-anay nga pagpangalagad? Ah, sayon rag pagtindog, mga batanon. Kay naaraman mo diya, sayon naman itindog, nagtindog man ang uban. O sige. Kung tinud-anay gyud mo, mga batanon, nga mo barog gyud mo sa prinsipyo sa Ginoo nga magkinaunsa ang iyong "I love you" dili ra sa baba, makita sa binuhatan og tinud-anay mo, mga batanon, maghimo kong espesyal nga pagampo kaninyo. Duol mo diri sa tubangan og tinud-anay mo, mga batanon. Kinsa may tinud-anay gyud nga batanon, duol mo diri sa tubangan. Sayon ra itindog diha sa luyo. Pero kung muanhi na sa tubangan, diri gyud makita, sakto ni inyong gibuhat. Salamat sa Ginoo. Di ara mo, mga batanon, kani gyud tinud-anay nga mga batanon. Dili gyud maulaw. Eh basig maingon mo, makita ra ba ko sa TV, basig mabidyuhan ko nagtindog-tindog ko. Kabalo ba mo, mga batanon, katong yabag-yabag papud ko? Nakatungog kog imbitasyon sa usa ka magwawali, anhi diri sa tubangan. Ako, mga batanon, nga nakatungog, nga nakahuna-huna ko, angay na gyud nga itugyan na ako kung kinabuhi sa Ginoo. Mibarog gyud ko og nianhi sa tubangan. Og kabalo ba mo, wa ginako gimahayan. Kay tinud-anay gyud akong pag-adto sa tubangan, wa na gyud ko naglingi-lingi, wala na gyud ko nibalik sa karaan ako nga kinabuhi. Amen, mga batanon? Kamo kay nianhi man mo diri. Unta tinud-anay ni. Wala mo ni anhi diri kay gusto ra pud mo ay maingon ka, ako ra bang kauban ni anhi diri. Ni gihimo nato ni kay tinud-anay tas pagpangalagad sa Ginoo. Di lang sa baba ni barog yun mo ni anhi sa tubangan, pero ang pinakanindot pagpanggawas ninyo diri sa campsite nato pagkaman sa camping, mubarog na gyud mo kung unsay kamatuoran, mga batanon. Amen? Magkinabuhi na gyud ta nga matarong, magampo ta, mga batanon. Ipiyong atong mga mata, atong bation ang atong pagkig communicate ngadto sa Ginoo, mga batanon, magampo ta. May gugmaon namong Dios. Kanunay gayud namo ginatuno lang among pagpasalamat diya kanimo. Kay angay man ikaw nga simbahon. Ikaw nahigugma kanamo, nasabdan namo nga imong gipadala imong bugtong nga anak, nagantos, nagpakamatay sa cross alang sa among kasalanan, kana nga klase sa gugma ang gikinahanglan namo aron kami mamaluwas. Og tungod nini nga gugma nimo, Amahan, maoy gibati sa mong mga batanon nga wala lamang sila mibarog silang mga gipanglingkuran. Apan ni ani diri sa tubangan, wa nila gikaulaw nga sila gusto mga lagad diya kanimo. Wala nila gikaulaw ang pagdawat sa maayong balita. Kay tungod nga nasayod sila nga mao lamang kani pamaagi nga mapakita nila ang ilang gugma diha kanimo tungod sa imong pagluwas kanamo. Salamat, Ginoo, sa imong nga grasya. Tabangin ni mga batanon, Amahan. Ilagang gituyo ang pagtindog, pagbarog, pag-anis sa tubangan, unta kaning pipila ka mga lakang nga ilang gihimo. Magpadayon kani sa mga linibo o mililyon pa nga lakang paingon diha sa langit ng puloy-an. May mga pagsulay silang maagian. Pero unta, magatutok sila kanunay diha kanimo. Aron nga dili sila mabalda sa mga pagsulay o dili sila mawilis sa mga tentasyon, kahilayan sa palibot, apan magtutok lamang sila diha kang Kristo. Aron nga sa ilang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, mapuno sila og kaalam, kalinaw silang kasing-kasing, ug gugma nga sama sa imong pagigugma kanamo. Nagahandom gayud kami, Amahan, nga kaning mga batanon mahimo nga mamalig-on silang pagtuo, pagpangalagad, ug unta imo silang magamit sa imong buhat nga sama sa pagbag-o nimo kanako kaniadto, Amahan. Karon gigamit ako nimo sa pagwali. Ang uban ani kanila adunay talento sa pagwali. Taghai silang kaisog, Amahan. Aron silang pagpauli, dad-on nilang kahayag sa ilang matag pamilya, sa ilang mga barkada, sa ilang eskwelahan, sa ilang mga gipangtrabahoan, aron nga mapadayag nila ang kinaiya o gugma sa Dios, aron nga daghan nga mga tao ang mobalik sa pagpangalagad diha kanimo. Ang yawa di malipay sa sama ni ini nga commitments, mga batanon, apan naman salamat nga wala sila napugnan sa kaaway. Apan dili lamang taman diri ang among paghangyo diha kanimo nga sila mapanalanginan hangtod nga makita kanamo. Nga manaog gikan sa langit kauban sa tanang mga manulunda. Nga kami magadawat diha kanimo ug ikaw magakuha kanamo pagadad-on kami nimo sa langitnong puloy-anan. Busa ako nga ministro sa Maayong Balita, Amahan, magkaisan usab ako sa akong kamot ibabaw sa ulo ning mga maisugon nga batanon. Simbolo kani sa imong pagpanalangin kanila. Simbolo kani sa gahom sa Balaang Espiritu. Tabangi intawon sila, Amahan. Daghan ni silang mga pagsulay. Ang uban kanila ani gigapos sa mga tentasyon. Apan diri sa camping, salamat kay hinay-hinay nimo gihukasan sila. O among paghangyo, Amahan, nga ang gahom nga nagagikan sa langit maanaa kanila. Busa, mga batanon, hinaot ang walay katapusan nga gugma o grasya sa Amahan ug ang kaluoy ug sakripisyo ni Ginoong Hesus nga may nagluwas kanato ug ang pakig-uban sa Balaang Espiritu maanaa gayod kaninyo kaning mga takna sa atong pagampo ug hangtod sa kahangturan. Among giampo ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang amen. God bless, mga batanon. God bless kanatong tanan. Pwede na mo mobalik dito sa inyong linya. Magpadayon ta sa atong pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Daghang salamat, mga batanon, bisag naa ra mo sa luyo pero naningkamot gyud mo anhi diri sa atubangan. Apil gyud mo sa atong pagampo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Maayong gabii.